Hello po mga kailaw, kumusta and welcome na naman po dito sa ating munting channel. Kung bago ka pa, wag mo sanang kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na ang notification bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga video uploads. O karon ining tungura mga kailaw, doon na kita'y bag-o na usab nga ipadangat diha kaninyong mensahe gikan sa pulong sa Dios. So dadon ko kamo diha sa Jeremias kapitulo 33 versikulo 3. Mubo lamang kini mga kailaw apan nindot kayo ang gidala nga mensahe alang sa atong kalag. So kinahanglan di ay dunay mga puntos nga atong susihon o atong batunan sa atong kinabuhi. Number 1, kinalang doon natin himuon kining maong number 1 is mao kining pagsangpit ngadto sa Dios. So wala na tong unahon sa pagsangpit ang Dios gyud. Kay mao gini pinaka-importante niining ato ang pagkinabuhi nga espirituanon, pagkinabuhing Kristohanon. Nanglang batasano nato ang pagsangpit kaniya. Ingon nga atong ginikanan didto ta niya musangpit gayud. Labi na sa dihang nakakaplag kita sa kamatuoran, siya man ang kamatuoran, tanan waylain siya gyud ang kamatuoran mga kailaw. So diha ta niya musangpit. So do na tay purpose nga musangpit ta ngadto kaniya. Kinahanglan nga do na po kay giandam diha nga kaning katuyuan sa mayang isangkap nato agig tubag sa atong pangayo kung wala ta mo mubuhas sa unang lakang mo ang pagsangpit mga kailaw uban sa katuyuan na lang kay balutan kung sa itong tuyo labi na kay anak ka sa Dios. So nagi kay tumong anong muduol ka sa imong amahan. Sangpita ako tubagon ko gayud ikaw, ipadayag ko kanimo ang kahibulungan o katingalahang mga butang nga wala mo pa masayre. Sa ingon na kamaayo ang Dios basta ang atong pagsalig kaniya dili bitaw ukon-ukon, dili duha-duha. Kanang sigurado nga pagsalig ug pagtuo mga kailaw. Kay dili pud magduha-duha gid ang Dios, dili pud ta niya alang-alangon sa pagpadayag sa iyahang pagagamhanan. Labi na ipadayag pag niya mga butang nga wala pa nato masinati. Kanang mga kahibulungang mga butang nga wala pa nato masinatis tong kinabuhi, iha din ang ipadayag mga kailaw. And syempre sa ako ang kagalingon ingon nga nangalagad diha sa tong buhay nga Dios. Multiple times nga ako naning nasinatis kong kinabuhi. So nasulti na ko ni ngayon ani, na-prove na ko ni before na ko ni siya nasulti mga kailaw. Unya do na siya gihatag nga dako kayong kaayuhan ug mas mipalig-on pa kini sa akong pagtuo ngadto sa Dios. Ug sigurado ako kung imo kini nga makita makaplagan dis mong kinabuhi, makapalig-on po ni diha sa imong pagtuo mga kailaw.